ikaw ha. Ikaw gyud ni, klaro kayo. Kay magpa feeling gwapo sa ta. Pisagwa, magpakanaa. Bati kay kag naong nang hambog na ka. Labi pa nag-itom ta. Hey guys, welcome na sa tong channel sa Suyaon Ka TV. So karon guys, mag-review na sa tag usa ka rap song guys nga of course Bisaya gyapon guys ha. Kay kini nindot ni siya guys, daghan kay maigo aning kantahan niya guys. Of course ato ang i-feature gapon nga kanta ron si Gino, si Jing ug si Loy-G sa kanta nga Feelingon. Feelingon. Ikaw ha. Ikaw gyud ni, klaro kayo. Ikaw guys. Before day ta mo kuan guys, before ta mo padayon di ay ako sa i-shoutout ang akong kauban sa una sa trabaho sa MEPS guys nga karon nahimutang na, nahiluna na. Ini siya si Herbert Dano and family. Gikan ni sila sa Bohol guys, pero karon kanang naa di ba? Mao na karon na siya sa Christchurch, New Zealand. Na siya diha. So Herbert Dano and family, hopefully safe mo sa COVID diha do. So sige guys, magsugod ta sa kanta nga Feelingon featuring Gino, Jing og si Loy-G. RBW Transcend Records. Mga feelingon, feeling high class, feeling rich. Feeling hit suraan, bisag naong murag witch. Feeling edukado ha. Grabe, literal kayo eh. Kabantay ko sa atoy balik guys, atoy balik. Tanawa, minawa guys. Literal kayo guys. Welcome guys sa Suyaon Ka TV. Mga feelingon, feeling high class, feeling rich. Feeling hit suraan, bisag naong murag witch. Bitaw guys tinuod gina sa guys, bitaw. Kanang feeling kuan ba, feeling itsuraan, feeling dato. Daghan man agad, daghan. May siguro gani usa na kuan na. Bitaw joke ra bitaw. Daghan gina siya. Kuan man na siya good. Understandable naman na sa batasan gid nato tanan. Way mapili na to bisag unsa pa siguro sa to ang kuan sa tong kaliwat naa gina. Pero atong ipadayon ang tukar guys. Feeling edukado ha, feeling kang perfecto. Feeling kang nga bright pero wala di ay kang home. Mga feelingon, feeling high class, feeling rich. Feeling hit suraan, bisag naong murag witch. Feeling edukado ha, feeling kang perfecto. Feeling kang nga bright pero wala di ay kang home. Feeling mga limpyo ha, feeling nga perfecto. Murag yugwa na hibaw ang ilang mga sikreto. Hala ka diha, mao na ni. Daghan jud ken taong pilingon. Nood na gud. Bisagwa magpakanaa. Wa gabae. Bisag ang naong mura nang naligsag pison, magpagagwapa. Bisag itom, magpakaputi. Wa gabae. Ta guys, padayon ta Na guys. ay feeling nga dato pero tiyan nagkutoy. Manghambog lang gihapon bisag kinaon balanghoy. Na ay feeling nga gwapo bisan taon ug way angay. Ukira og di gwapo basta di. Di okay ra pa nang mag-feeling gud agad. Pero ilimit na to, mag-feel kitang tao na mo gitay feeling. Syempre, tao ra gud ta. Na kita ngang man sa dog kanang kuan sa lisod sa kayo wa tay feeling pud. Bisag di tay tsuraan. Syempre proud kita sa tong kaugalingon, di ba nga? Manamit ta, maligo ta. Kay magpa feeling gwapo sa ta pero nato the extent nga imo na siyang ipanghambog ug maayo, di ba? Kay bati nga nag-epekto gyud, promise. Ilisig panaway, ang uban kay feeling better milang ta correctionan. Pa English ka imong in English kay pang grade 1. Bato-bato sa langit ang maigo ray mapasit para ni sa feelingon nga sa garbo makahagit. Tanaw niyang nasubos permi niyang sawayon sa kasuya na putos ang Nagi na siya guys sa tao guys, batasan as tao guys kana ganing. Di ka kita sa laing tao ba nga niangat gani. Nagi tao nga kanang masilos ba nga mura siya makuan siyang kaugalingon ba, maubsan siyang kaugalingon ba og kanang ikumpara ba mo nang si tao nga birahon gyud na niya iya ginang kontrahan, iya ginang dauton, birahon gyud na niya paubos, di ba? Nagi tao na di kadawat ba. Di tayo guys.
naas-taas birahon. Putiun lang gani siya, feeling na nga high class. May gani na inyong feelingon dia pution dire sa mua ay itumon gabae. Kaminusan rag itumon aning tao nga hilas. Iyang baba mangyamit, ang kilay kay ipasaka. Up and down kung mututok, pinatuyok ang mata. Mga feelingon, feeling high class, feeling rich. Feeling hit suraan, bisag naong murag witch. Feeling edukado ha, feeling kang perfecto. Di ka na manggung tao ngayon ana guys kanang mga feelingon gani kay guys kana man ang dako kay insecurity silang kaugalingon gud. Wa gabae. Kanang murag kanang di sila gusto malabuan ba. Kanang ilang gusto gani nga kanang walay mulabaw sa ilaha. Kanang permi sila sakto. Di sila ganahag kanang tagaan nimo ga idea. Close-minded kay nga tao mo ng mga tao nga pilingon. Feeling ka nga bright pero wala di ay kamho. Mga feelingon, feeling high class, feeling rich. Feeling hit suraan, bisag naong murag witch. Feeling edukado ha, feeling kang perfecto. Feeling ka nga bright pero wala di ay kamho. Tinuod sagot ta, wa man gyud perpekto nga tao. Kitang tanan pasipyat. Way perpekto gikan sa tong pisikal nga panglawas hantod sa tong una-una way perpekto mo nang di ta magpiniling, di ba? Labi pa nag-itom ta. Di kita magpiniling Wa kay sus. gabae. Bulingit guro kay ta tanawon, di pa ta puti, pilingon pa ta, samot. Uban nakapuyog syudad di na mo ila. Sa ilang mga parinti kay taga bukid sila. Taas na daw og level tan-aw niyas ka ugalingon. Feeling mayaman na siya, mura jud di bugason, mura jud di no kahon, panahong diri pa ka. Taas kita ng nukahon eh. Grabihan na kana naman ng samad gagilangaw guys. Grabihan ng nukahon eh. Wa gabae. Kira ng samad. Kanag yung naong na nukahon, sus paita. Puti lang gani ka, feeling na kang artista. Limpyo lang kat pamanit, imong huna-huna hugaw. Hilig kang pagtaot sa upang tao mura o kagaw. Mga feelingon, feeling high class, feeling rich. Feeling hit suraan, bisag naong murag witch. Feeling eduk. Diha guro sa inyo ang mga feelingon siguro din no. Mga murag witch. Sa mua diri ang feelingon, mura mo diingon nato. Ha, feeling kang perfecto. Feeling kang nga bright pero wala di ay kamho. Mga feelingon, feeling high class, feeling rich. Feeling hit suraan, bisag naong murag witch. Feeling edukado ha, feeling kang perfecto. Feeling kang nga bright pero wala di ay kamho. Mga feelingon, feeling high class, feeling rich. Feeling hit suraan, bisag naong murag witch. Dito guys, anang gunagod ang tao good guys, nagi feelings. Oh. Feelings, feelingon. Kanang feelings in a positive way. Siyempre, maka-feel gid ta, di ba? Naatay kaugalingong pagbati. O kung sa'y ganahan na to i-upgrade sa tong kaugalingon, atua na lang na. Dili na nato pwede ipanghambog sila yung tao. O kung sa'y na-accomplish na to sa tong kaugalingon, atua na lang na. Di na pwedeng ipanghambog sila yung tao. Matawag kag pilingon guys. Di agay ka success, nang hambog na ka. Wa gabae. Bati kay kag naong, nang hambog na ka. Pero dili tanan batig naong ha, feelingon naa lang giuban. Di pa kaputi. Ginagawa mo. And di na ako'y padayon guys, kay daghang kay maigo. Bitaw guys, kana feelingon sa tao gyud na nga di mo dawat nga mapuhalan siya sa iyang silingan baron o sa iyang isigataw mo na yung mga tao nga feelingon. Feeling edukado ha, feeling kang perfecto. Feeling kang nga bright pero wala di ay kamho. Mga feelingon, feeling high class, feeling rich. Feeling hit suraan, bisag naong murag witch. Feeling edukado ha, feeling kang perfecto. Feeling kang nga bright pero wala di ay kamho. So kana guys, mao to ang kanta nga feelingon nga nag-perform ni Gino, ni Jing ug ni Luigi. So mo na siyang kantang feelingon, but before ta mo hatag sa atong reaction ning kantaha guys, nagpasalamat ko sa akong supporter diha nga si Herbert Dano and family from Bohol ni sila guys, karon na sila puyo sa Christchurch, New Zealand. Amping diha bro og sa imong mga pamilya, and then fully malikay mo sa pandemic, sa COVID, safety taw na imong pamilya do, kay delikado kay rong mga panahon na. So salamat kay sa support do. So ang atong reaksyon ning feelingon guys, okay ra mag-feeling ta.
basta ari ra nato sa atong kaugalingon. Dili nato ipanghambog sa uban, di ba? Kay matawag ang feelingon good guys, kana ganing di ka kadawat sa accomplishment sa uban. Kanang mo insist gyud ka ba nga dili deserve ang usa ka tawo nga mo success. Mo na kanang mo insist kasi mo kaugalingon, matawag gyud kag feelingon anang di mo kakadawat sa success sa uban. So yaon mo kay kastanan, di ba? May tatog hitsuraan, abisan pa siguro hitsuraan di giga pwede nang mag-feeling ha. Bawal gina na to. So kita masipyat man ta, may perpekto na to. Ang importante guys, malipayon ta sa na-accomplish sa tong isikataw, sa tong silingan, di ba? Malipayon ta kung sa na-accomplish nila. Dili ta mo insist, dili ta mo against atua magkuha tag leksyon nila, di ba? O nganong ni success sila sa kinabuhi. Din kana sang di hitsuraan sad nganang di sad puti sad dili sad ta magpiniling kay udi ta puti pilingon ba ta samot Wa gabae. ba perti na gyud nimong batia gyud bati pagkagbatasan dili pa ka puti Ginagawa mo. nya asa lang ka maabot sus ayaw na lang gyud may pa magpuyo ka napakay makuha di ba so mao ra natong reaction niya ganing kanta guys. So kinsa tong wala pa ka subscribe sa tong channel guys, fully mo subscribe mo sa Suyoon Ka TV, then i-click nang notification bell diha para ma-notify mo sa mga bag-o na tong videos guys. So salamat kay guys.